Ako'y giunsa ni mo. Unsa man gutong ka? Nay na po. Uy, giunsa ko. Nay na ita po na to Jisa. Wala mang. Ay, nagtabo na to. Ano bitaw diri ka matong? Uda ni mo Jisa. Happy birthday Jisa. Happy birthday Jisa. Kay ba lagi ka birthday na ko? Ay siyempre, best friend, good birthday Jud na. Wajud ka nakalimot. Ay sus, ikaw ba? Basta best friend Jud na, di Jud na angay kalimtan ang birthday sa mong best friend. Iya na ko ng bes. Oy, ay kabala ka bes. Maghubog taron. Butagit abis. Tagay tayo. Siyempre, birthday na ako. Magtagbaw ta. Di ta manguli o di ta mangbarang. Hala, kalindot ang best friend. Ay, Awaw, gitagangi ko kwarta ni Mami og ni Sadi kay Bernardihan nila nakso. all. Ano ko na best friend? Oh, pagtagay tanong ka sila Caesar dito og si Wala Emsay. na dito, ganyara nagpaabot, yari tika kay. Ganyan din nagpabot. Oo. Imo sa din sila imong gisultian nga birthday nako. Oh, kaya naman sila nga kanang asa daw kay kung may birthday man ni Jisa ron. Wala mo kay ba siya nga, mabita nagpaabot ni Basig adto na ko ba na may pana pa sa secret surprise, ha? apod na namo. Pero sige lang kanang palit daan nito ko na kanang Yes, best usa ka kisa nga lead horse. Wow. Ay duha na lang. Duha na lang. Duha na lang. Bakit ka? Che! Oh, sa bukas ako mga iro. Uy, Asa rin mo iro, kanimo, uy, ko ba, sabak kain mong iro. mo sabog mas okay mo gunang daghang og iro. Ako na bay usa diri ungoon pa lang ko. May nang tabangan nila ang ungo. Palit ito ha. Di ba nang lead horse sa usa ka? Murag, 3,000 bis. Uy, Bisa bis, marag nara na sa dis. mangupit sa kayo. Sulti na lang ganahan ka mga kwarta. Oh, imahan ang one. Salamat ni sa sila bis. Alam sa sila pa. Hindi ko sila best friend. Kato sila na huwag na to sila kaila. Amiga mo. Wala na ba? Ay, Ikaw mo. maulo din ni bis. Sabah, kita gandig gwanti ha. Maulo na, uy. Palit dito ka oh, sa ka-redor sa basta. Dus ka pa man to, dus. Dus 1,000. Top. 2,500. Na to sa mga kanay. Sige, pagdalag. Toke, be. Pagdalag lang. Thank you na lang, bis. Sige na lang. Ang sukli ay palit ang pulutan. Yes, besh. Kapag dalit bis ka, kaya magtagbaw taron ha. Magbubog-ubog taron. Kaya birthday na ako. Bye, bis. Sige, bes. Makapas ra ko. A few minutes later. Oh. So, igo juga na. Ganda-ganda sa norot na tagod. Dua ka kiss na yun. Red Rose. Sus. Sa di mahubog ko'y pulutan. Mga ganay. Sabi, di sa po magigtagay nga. Istorya ng pulutan. Sige tagtagay. Red Rose. Istorya pulutan. Palit ba ta na? Diba? Ano ako? Magbuya, di sa. Sige na ba? Palit ba tagwangan ko? Ayaw na lagi. Kay sus. Masamo tagkaubog kapoy. Kaya ang umpira nagugma. Suka-suka tayo. Kananta mo kaon, di mo dawa tatong tiyan. Isa, maglutong mo ito. Dapat ako mo. Noodles na. Wala man ang tanay, noodles na palit. Pagod na mo? Ako kay wala pa. Duka ako kay duka. Wala ko taon. Kita, Duka lang ito. Isa may wanaubo ang upat ka kis kita ra sa upat o. Mura na huro hugog tag tagduha. Di man tatamo hubog na pulutan. Oo, pobre magiging pulutan sa ni Gisa, gwapa rin na. O. Kay pulutan. Dita pag-awsa pulutan. O pag-awsa mga tag pulutan, noodles. Ang sabi katugon ang noodles. Oy, oy. Hop. Ayun nagipag. Mauara ba na dyan sa? Isa. Balong ka dyan sa. Practice lang. Ay, okay na yun. Ayaw na ipagawa siya sa kay sayang kay na dako kay kagasto ana eh paggawa siya mo balik. Ikaw sa oo. Hoy. Tay. Ato ko to ginyo na. Buwang ka? Patay da sawan. Insay, first Odo. experience man ka insay. Oh, bago kami dito kang basa pag bunal sa imong mama dyan. Eh sa experience nga. Yeah, may tiguang sige to pila 90 80 makasako pa dito. Usa pa sa sultihan sa rin mo pasako pa kasi itong asawa kung ato utog sa imong kwarto rin. Isa ka tayo mga saba, bugnuan ko ato. Hindi lagi na ito kay bawo gani. Kita rin mo. Ano ba? Puno ta. Duha na. Lagi ko dyan. Magbilin tag panghuli. May mangga kay ikaw mahubog ka. Pwede ra ka mukapang diya sa inyo ha padong. Ngayon Oh, kami. mga mong. Oh, mga mongga kami. Ay, amo nga yun sa. Ah, di na may kauli niya dito sa mga. Nino. Ang imo ra nang kahubog ka. Bisig ihuyog ka na. Ay, ito kuyog ka klan.
Ikaw Klan, di. Kanang Kadaklan, ikaw. Kadaklan. ko sabay lang ta uli. Oo, kadaklan ko Sabay yun. uli Ano tulong. sa'yo? Bato ko matulog kila Jisa, uy. Diri man siya matog sa ako Perminti man siya matog da balay namo. Iya ko banon kay si mama o si papa wala dira. Ato dito kadaklan ang siya. Inyo nga. Nasa ila sa Japan. Pan man good. Bug naman ni siya oy. Bug, daklan ka doy. Bawo mo sa Ayaw, lagi. Di talo to. Dahil muluto ko noodles, palit mo lagi puno, palagi mo. Mato lang tang luto sa inyo ngayon sa noodles kay. Hawa mo din ay, sa mukha niya, ikaw puno patabes na. Wala natasaroy. Puno ta ato ka ba? Ole na maya. Alangar. Bes, bilis mo. Puno pa leader si Tupis. Todo tamis. Kina ba? Kina ba? Talong ba? Talong ba? Asa ba ito? Dapat balay ka? Ako na balay? Tato, uy! Isod! Sila lang. Jisa! Zaman! Ormid sa kong sanina, uy. Ana ra ba ka magpawang kag sanina na ako. Dira ba ko katulog wa ko'y sanina. Ikaw, bitaw ko! O, pagilis ah! Kaya matulog na ta, pagilis na hindi na! Tabang guys! 2 hours later. Oh my god. Hello, Jisa! Jisa! Ano ni Jisa? Yunsan mo kunimo? Ako'y giunsali mo! Unsa mong gutong ka? May nabo. Uy, giunsa ko! May naitabo na to, Jisa! Alamang! May naitabo na to, muna bitaw diri ka matog! Oda ni mo, Jisa! Ako pa jigilo. Ikaw pa jigilood na ko. Yawa, pasalamat ka naka-score ka na ako. Patay. Jisa! Imong gikuha ako pagka-virginity, Jisa! What? Hilingon po kay ka, oy. Musa, mula dyan kag babae. Uy, ako magay dapat mag-uol. Ikaw man ay nag-uol. So, mabuntis gani ko, Jisa! Ikaw dyan ako ipakwa, Jisa! Hoy, ako'y magbuntis. Dili, ikaw. Yahay na lang kay kasa. Sulti na lang ka, nipatol ko ni mo. Mabuntis gani ko, Jisa! Pabarangay ti ka, Jisa! Ikaw ka pa barangay, dili ako. Jisa, luod na mo, Jisa, uy! Uy, ikaw pa giluod. Dapat ako'y giluod ni mo. Gusto niyo, tamawa ko ni babae ko. Pure na babae, ikaw. Kauwi ni mo, uy. Luodan ni mo, Jisa! Ikay loob, dili ako. Salamat ka, nipatol ko ni mo. Naka-score pa ka na ako. Tugod yun yung grabe atong pag-atake. Luodan ni mo, Jisa, uy! Mamagi ko ako pagka-virginity. Mabuntis gani ko, Jisa! Ikaw dyan ako, pabarangay dyan ti ka, Jisa!